Maayong adlaw mga kaina, na napunta karon sa atong topic bahin sa family planning method. So karon ato na pong hisgutan ang bahin sa kondom. Kita na ba mo kondom? So ang kondom mo ano siya, no? So ang kondom, ang trabaho ani kay makaprevent o pagbuntis, no? O makaprevent po ni siya sa mga natawag nato na sexually transmitted disease. So tanan family planning method kiniragyud ni siya ang makaprotekta bahin sa sexually transmitted disease. Karon, unsa man ang mga advantage aning condom? Safe kini siya kung gamiton. Epektibo, pag-insakto ang paggamit ani o consistent ug dili ni siya maka-apekto sa mga nagpa-breastfeed na mga mothers, and then makaprotekta siya sa sexually transmitted disease, and then magamit po ni siya sa mga bisag unsang edad sa mga lalaki, no? Kinahanglan paggamit niya ni. Increase po siya sexual enjoyment because wala ka na'y huna-hunaon na makapabuntis, or so makaprevent po siya of pregnancy. Pwede ra po mapalit nimo anytime ngadto sa ato mga pharmacy, and then wala siya hormonal na side effects. So ang disadvantage lang sa condom kay naiuba ng mga allergy sila, no, sa mga latex. Take time na sa pagtaod ni aning condom, no? Mora po dahanglan ang supply po nimo is naa kanunay, no? Na maka-prepare jud ka o kanang daghan nga condom. Dili siya pwede nimo i-store ngadto sa mga init na dapit ang condom kay madaot ni. So kinahanglan pud ani ang cooperation pud sa lalaki na para ma-prevent po ang pregnancy sa usa ka babae. Kay maulaw sila adto ngadto sa butika or sa grocery inig magpa o punch na bitaw sa sa condom. So pero dili man ni siya angay ikaulaw, no, kay we are matured ina pag maabot na ta sa inaning mga butanga. So, dili na siya kinahanglan na ikaulaw. Napoy uban ng mga lalaki na maka-decrease ang ilang sensation during contact o pakipaghilawas, no? Dahil sila ma-enjoy kayo. Ang uban manggod kay hasulan pa sila kung kanip pa ilang mga gamiton. So, labi to yung mga storya na kung ikaw daw pakaumon o lollipop na naipanit, lalimba. So, mga inaanak na itong i-demo sa akong paggamit sa condom. Kung ako'y pailay diri nga ron sa inyo na ako'y kauban nganhi, ang akong model mao si Mr. Penis Duran. Hello! Mana akong kauban nga kainan, no? So, mauna ni ang condom, and then first check ninyo ang expiry date niya, no? Before gamiton. Pero prior ana kinahanglan nagsabot yun mo magtiayon na mo gamit og condom. Kay dili na pwede na ang babae ra ang mo desisyon, then ang lalaki wa siya kabalo, no? Then paabot ana sa panahon ngadto sa pagkipaghilawas musulti kag kadyot lang sa kay magkondom baya ta. So dili pwede inaana, kailangan ahead of time inyuhang mahisgutan na mo gamit jud mo og kondom, no? Pasabto nimo imuhang bana na mao ni inyuhang gamiton na pamaagi sa family planning aron ma-prevent ang
buntis sa usa ka babae. So kunyari nagkasinabot na mong duha, kaya ikaw misis i-prepare nimo ni daan ang kondom, no? Ibutang nimo nga sa imong sa may unan ba nimo or ulan ana, i-prepare nimo siya daan. Kaya pag abot na sa time na kipaghilawas na o sexual contact, naka-prepare na siya. Dili pwede itong tuwa pa dito sa kabinet niya. Mukara-kara pagkuha nga ito nung, so dili. Dapat i-prepare na daan para dili sa gabal pagpanahon sa pag-sexual contact. So, moana ni siya, no? Situit na pagkuha nimo o makita po dahil gihapon nimo dili on apo di siya expiry date nga ni sa luyo, no? So, masigurado gyud nimo na dili expire ang imong gigamit na condom. Imo lang siyang naamo na siya mga lines nga ni, so pwede ra po diri sa side, no? So slowly para dili magisi ang condom mismo, no? So kuhaon na nimo siya. So, mami siya. Situit guys na kinina part na-check ninyo kini kailangan kayo siya lubricants. Pinch ninyo dari gamay. Kana siya guys. Ano siya makakainan, no? Makita niyo na. Pasabot ana na walay buslot ang kondom, no? Then. Pero abin mo ang best technique ani is kamo mismo mga babae ang motaod sa kondom mo para sure out. Check niyo ni kung siya ang ring niya. Kana. Pero kinahanglan ng kinatawo sa lalaki, naka-erect na siya, kumbaga gahi na siya ang iyang kinatawo before ni mo ni itaod. So pagtaw na slowly ra na, no? Yan, i-roll lang nimo. Kung mahimo dili nimo siya i-touch ning diri mismo, kay mao beto siya mismo ang iyano naman. Tapos i-roll nimo siya papaba. Kung mahimo, diri lang ka sa side mo gunit, no? Ayan siya. So, muna na siya mga kaina. Bago ipasulod, ipenetrate nga to sa kinatawo sa babae before mag-start ang sexual contact. So, dili pwede mahitabo na, ha? Na in the middle na namo sa inyong peak na dito na during sexual contact sa kapani itaod ang kondom. Dapat prior pa, after ma-erect ang kinatawo sa lalaki, itaod dayon ang kondom bago siya ipasulod ngadto sa puwerta sa babae. Kay basig ang uban nga mabuntis, kay dito na nila itaod ang kondom kung hapit na ang orgasm sa usa ka lalaki. So, dili na pwede nang inana. Dapat prior pa lang sa pag-start pa lang sa penetration, dito itaod na dayon ang kondom. Ana na siya, no? Then, pagkahuman ni ana, i-remove na po siya ang kondom. So, ang lalaki na ang mo tanggal ni ani. So, samtang erected pa siya, kinahanglan tanggalon na siya, no? So, hinay-hinayon lang ihapon na ang pag-roll, no? Yan.
So, dali naman to, no? Yan. Imuhang pugngan dali. Yan. No? Hikto na siya. Higot para dili mo awas tong semen na to. Pag hikot ana, paghigot na siya, nanay nang prepare pod mo o papel or tissue, no? Inyo ni siyang putuson. Kaya nga naman, baluton o pag-ayo, no? Before ilabay sa basurahan. Kaya nga naman, lisod unyag itsa na ninyo diha bisag asa, no? Unya na ay mga gagmayng bata. Unya pag makitaan, uy, balon mani nga paburuton na unsaon na lang, no? So dapat i-dispose og tarong ang mga use na kondom aron dili na kalat-kalat ngan ha bisag asara, no? So proper disposal niya siya. Og ang kondom once ra gyud siya na gamiton, no? Then discard. Dili siya pwede hugasan, gamiton na pud balik, so dili na inana. So kana lang mga kaina, o kung naamay uban na naagibati paggamit og kondom, adto lang mo gihapon sa atong mga OB doctors, atong mga private midwife clinics, or mo visit mo sa atong mga health centers aron ma-advisean mo or mahatagan mo og laing pamaagi sa family planning method. So kana lang karon mga kaina akong mga gipaambit sa inyo, ha. Hinaot unta na nanamoy nakatunan sa bahin sa kondo. Dahil mo og i-topic na to para sa atong next video, just comment below. Amping mong tanan, God bless, ug sa sunod na to pagkita. Maraming salamat. Bye!